Giso si karon sa kadagkuhan sa Mandawi City Jail kung unsang pamaagi gyud napalusot kadtong armas nga gigamit sa pagpusil patay sa piniriso sa maong bilangguan. Ang report ni Nico Sereno. Gi-isolate na sa lain nga selda ang piniriso nga si Jedediah o Jade Saladaga. Siya ang natumbok nga suspect sa pagpusil sa laing inmate nga si Romy Ramas kagahapon sud mismo sa Mandawi City Jail. Namatay si Ramas human makaangkon og tulo ka samad pinusilan. Si Saladaga gibuwag alang sa iyang kaluwasan kung ugaling musumbalik ang kauban sa namatay. Isolated na siya kaya nga itong kuan ani basin o kuan muresbak ang grupo ni Ramas o sa daya. So may mo gani o makarekom mo kuan ng court so lay mi o pwede nato siyang ipa-transfer baglaing facility. Sa insidente kagahapon, laing piniriso sab ang nasamdan. Giila siyang si Ray Harold Sadaya. Sutaon pa sa kadagkuan sa prisuhan ang kondisyon ni ini kay giingong wa kini gipa-check up sa iyang mga kaubanan. Sa wala pang insidente, nagpadayon unta neto higayuna ang Warden's Cup basketball tournament kini dinhi sa Mandawi City Jail. Nahimutang dinhi mismo sa ilang basketball court sa roof deck sa ilang building. Wa damha nga may usa ka inmate nga gingong kalit nga miatake sa iyang kauban. Gisuta karon sa warden kung giunsa pagpalusot sa armas. Usa sa gisusi nga posibilidad ang paglabay niini gikan sa gawas pasulod agi sa ilang koral. Kini karon ang tinguhang pahigpitan sa warden ug posibleng pagpataas sa screen. Action taken na ito patasan. Kaya mo man nakita na ko nga kuan pwedeng giagian sa kuan sa armas. Pwede ra ko nagpusto nila ng patulbog. Nunot sa nahitabo, ipaubusab sa investigasyon ang tanan nga personnel sa prisuhan kung doon na may kasayuran sa pagpayuhot sa mga iligal nga butang. So, kinanglang hutdo na itong investigar tanan nga personnel, tanan nga mga supplier sa jail, mag-deliver sa atong kantin, sa tubig, tanan nga musulod sa atong facility. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.